Mga kuan no, kaatang no. So, tara. Karon maglaag-laag ta no kay samtang kuan pa. So na si Broy, katong dating aktor, katong kawatan og bulak mo na siya. Tuara. Padulong na. Muna ikawatan og bulak sa una kana muna. Adia si brother. Good morning, good morning. Good morning. What's up guys? Good morning. So, karon gikan mi diri sa balay nila Gibart. Puti ng balay nila Gibart. Tara. Okay. Balay. So, madto mi sa balay. Then among agihan tong danlog kay nga dalan. So, kating danlog kay nga dalan na dito. So, tong testing agi tara Gibart. Tara, tara, tas baba. Okay. Go, bali, unsa bali. Ay bali, ay lang pulungan. Ay lang. Sige. Gani. Okay. Sige, wala nag-drive. Okay. So, good morning. Ay nag-off sa Ikaw, sabi. wala ka nag-off. So, good morning ya sa mga bimboy. So, kating danlog ang dalan dito guys. Hi, Pondeng. Ano natin? Sera ka? Hoy! Eh. So, pating. So, parang ting danlo ka gyud. Oh. Oo, danlo kayo. Tanawan ninyo. Danlo kayo. Okay. So tanawan ninyo guys, oh. Danlog yung dalan. Okay, simento pa gamay no. Pag abot ano nya dito sa unahan. Ting danlo ka. Tora. Wala ta diri sa danlog na dalan. Ako punya sir. Naugan. Dito mo sa unahan. We can make it to the end. Pating danlog ka diri guys. Ang dalan guys oh. So tanawan ninyo. So tanawa guys. So guys, pating danlog ang dalan na dai guys. Lala. Danlog kay guys. No. Dalan na ni guys. Tak kayo. Okay, dire lang tingali ko no. No. Slide it. Ay lang na sa. Agil. Down to block. Okay. Tingin daw. Ya lang. Ay shout out Madam C. Shout out kang Madam si Tora. Wag kang. Basta. Dalan kayo. Oo. Alam siya sa mga. Lakaw, matukog ispilahan. Si Madam. So, hi. Hi. Usa na sa mga kuan. Sa mga respeto sa. Say masulti ni mo, Madam. Ayo. So guys, panayin daw sa unahan. Okay. Sa dalan guys oh. Ayan, ting kuan na. Kadali lang. Pertig yung danluga guys. Tanawan nyo ang dalan guys, oh. Tanawan nyo guys. Tanawa guys. Galing dalanan niya. Dul ta, dul. Atong dulon guys.
Tara. Tara si Miss. Ah, nagkadina. Ha? Chubanes. Katong kuan guys, katong gera sa bukid mao na siya. Na, tuwan lang balay. So, akin na lang dere sa ato Danlog ganing dala na gyud guys. So, abante na po ko dito sa kuan. So, tara. Tanaw guys. Basta yung dalo guys, tanaw guys. Kusog man kayong lapok diri guys. Kusog kayong ulan. Kada adlaw mag-ulan. Di mag-survey guys, dating. Oh, tanaw, oh. Ang likido. Uy, Lui! Ah. So, tara. Sakay. Kuan na po di. Astang dan lugar gyud. Ambot nga ano ni. Kani dire mara di pa ngayo Danlog. Wala pa may sa simento kamay guys. So, sa simento kamay. Pero naanak ko dito sunahan, dating Danlog ah. Ato sunahan. Ayan. Kita ni nakadala. Kita ni dala. Ayan. Anak lang ba? So, tara. Oh. A complicated heart. So guys, tanawa guys. Oh. Ah. Ara. So pestang Danloga guys, tanawa guys. So karon wagi patag simento gamay. Gamay lang nga simento. Tara. Gamay pa nga simento no. Danlog ganing. Karon ya. Dating Danlog guys. Tanawa guys. Okay, sige ba? Okay. Na. Ha? Pati ba? Okay, tanawa guys. Before you throws it off.
Tanawa guys. Oh. Perting lapok na. Hmm. Pero agian ko ni. Aysa, kadali lang. Tanawa guys. Oh? Hmm. Paradise, looking to the air and la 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 la. Te. Eh, Sakay. Sakay. okay na. Loka pula ni. Sa kaminit ka. Sobra na 7. Aw, lagi. We can make it till the end. Ito napakong dulu. Ay, ayun naman dahil may suga rin no? No? Lolo. Pero murag di natin alim mo lang sa ubos guys. Di na gyud makaya. Dire na takot og gibert. Dira ta kutob no. Dire na. Dalan di ako. Ama guys oh. Oh. Tingati ah. Yo, perting hugawas sa tong motor oh. No? Tinghugawa. Gawas motor oy. Hmm? Ah. Apay dalan dia guys o nga mura nagdaruhan dala na dia guys. Perting bati ah. Sige Bert kayo. Hmm? Kuan. Diri na lang ni kutob nga vlogger oh. No? Say pasulti nimo. Thank you. Don't forget to like, comment, and subscribe. And click the notification bell for the bago nga video nga i-upload namo. Katulad, ani, karon. katulad ay nga ni sunod atong video. Pareha nga na, nga mga bago ba? Ma-upload. So kana lang guys. Bye-bye. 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 Thank you.